guys, majong hapon natong tanan. Welcome back sa mong channel. So guys, dami karon sa kutad. Ahong giuban ni Lexi, first time kuno nila makaarhi. First time na makaarhi be. Asi jang gilingaw kay naghilak kay ganiha ang gipauban. Di man mo uban ning magdi mo uban kay gisugo mo kung na nagpataya diyan ning magdi di mo uban. Hoy arang gawas imong ilot. Banding-banding sa amin kay bisig mag-work nas mama be. Ha, okay ra no. Di mo hilak no kay big naman. School naman. No. First time dyan nakaris kutad guys. Alas 5 na. Baita na og ice cream jadi sa midari. Bawa sapot be. Kisapot ka be? Smile. Naong. Nanambok na buyag. Naulian na siya guys na isang naong. Smile. Meron siya makamalingkot ko. Og mag-work nas mama ha, di maghilak-hilak ha. Di ko ka. Wow. Ha. Maghilak-hilak ha. Mag-good girl ra. Hi sa kanila. Ay. Hi guys, mga unta. Gani ko gikan ganina be. Kani? May kutad mo? Sama na si. Ani ko mag-upload usahay. Unsay buhaton og mag-work nes mama? Buutan. Magbinuutan unja. Mamata og sa og mag-school na. Unja, unsa pa man, magtuon. Di na mag gamit og Cellphone. og Tablet. unja og mag-work nes mama di mag Pasaway. di maghilak. Og unsay imong nakatunan ila Mama Julie, mo po imong buhaton danas bay. Usahay kay makalimot na kag pre. Kalimot na kag pre bini. Ganiha ang tatani ang hiday be. Kaso di ka pwede tutus babaw kay mga tulkas ang masiko. Di na, mga tulka di. Agay. Hay kas imong papa. Kaya pa. Tarag atong motor be. Ito, ang likod. Nangwa kog bugnay ganiha guys. Adto dito sa babaw na daghang hinog. Lami kay violet na. Amang itawag dana kay bugnay man doon sa inyo. Sa inyong itawag diha. Bugnay mas among nay daghan dadto sa babaw guys. Di na naman mamoto sa ibabaw kay ag siliksi nakapajama man mapuno ni sa marsiko. Mga tal-ngatal rabanig mga sagbot. Liwat sa idang papa. Allergic og ka ng sagbot. Ako kay wa man koy kuan artist mga sagbot. Ug kamot gali ko sa unas basak. Tanom ra may di kamauhan og ibot tagod. Wag ibot og tagod guys kay di man magkatupong. Pamilingaw dari guys. Mara niya mong mahimong vlog. At least kabanding-banding ni kay basig mag-work na ko bino. Kana di pa na sa mohilak ron kay na pa may gikaon. Pero sunod ni mo yun kog mag-work, hilak na. No. Hamang kaliwat. Himo. Ako no liwat imong buhok be. Iba. Wala. Na
Ay, suka. Hmm? Ay, suka. Unsa? Sa imong cellphone nagimakay mo ro buntag. Mga buntag. Hindi, hapon na di ay no. Mag-alas 6 naman. Adto mi mo adto bito panoramic guys. Ano to? Panoramic. Ah. Hindi sa kastaas bi nagkubot-gubot ka bi. Talaga nagang bugas na. Nagubot-gubot ka sa taas. Shout out ka kasi may shout out. Wala kami ngawas imong lula. Ano? Shout out kasi imong lula kay gitagaan na bakag pang birthday. Shout out pa nito, bro. Kusga. Shout out, babal. Papa. Shout out papa lagi. No. Shout out Lolo Pablo o Lola Merlinda. Dadilo manggod agnan gipangan bi. Shout out Dadilo ug Mamila. Oh. Nakalimot na day ka. Ang kalimot. Oh, bantog ba. Halag ngipon, naging mamaalig ngipon. Ha? Ito to. Naging mamaalig ngipon. Uy, mahog ka Ginoo. Awan jog view guys, kuan mingaw na kay mag-alas 6 naman. Na tarag panoramic guys. Di mi mo atos babaw kay garabig ang marsiko na kita man jud mo na. Harang daghana. Adto man jud ag pinakalami tan-awon ta likuran na si babaw. Ni nakazumkon kay ngit naman. Dadto mo arang daghana nagbugnay guys ato dapit. Dadto ko nakakuha. Tas bahay na gida. Sarapod kalungi. Dalagang batang arat. My only one. No, my love of my life. Bino? No. Love ka ni? Love man ka namang tanan good. Basta di magpabujag. Basta kuas ngipon. Sana, hingo. Uy, nahanap lagi bi. Hanap atong kamera bi. Nan sa man eh. Hello guys, maato na mi guys kay hapon na ngit-ngit na. Maura ni among vlog guys, pasensya na mo nagbanding-banding miliksin jaha po jang ibandari kay mo ja kaan sukad-sukad first time like kuno diyan ni nakaarhin ni ingon si ja. Maura ni among vlog guys, salamat sa inyong pagtanaw ug God bless natong tanan. Thank you for watching guys. Bye-bye. Bye. Bye guys.